Igagaw sa namatayng pasyente sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu ni aligar nga wa atiman sa ospital ang bata hinungdan nga namatay kini. Si Claudine Rosina nagpost sa iyang Facebook page niaging Biyernes ug matod niya nga gusto niya ipahibaw sa tanan nga dili makatarunganon ang pag-atiman sa ospital sa mga may sakit nga pasyente. Si Rosina nisulting ang iyang igagaw nga si Jesnil Rosina, 7 anyos, gidala sa VSMMC human kini nakasinati og grabing sakit sa tiyan. Apan ang bata namatay human sa 4 ka adlaw tungod kay gingong wala atiman sa ospital ang iyang igagaw. Ug sa dihang gidala sa mga ginikanan ni Rosina ang bata ngadto sa ospital, gingong giingnan sila nga dili prioridad sa ospital ang bata tungod kay duna pay laing mga pasyente ang mas nanginahanglan og atensyon. Dugang ni Rosina nga wala sab daw gihatagan og first aid ang iyang igagaw. Sigon ni Rosina nga wala siya'y tumo nga dauton ang pangalan o reputasyon sa mga ospital apan iya lang gipasabot nga buot siya makahibaw ang publiko sa gingong kakuwang sa serbisyo sa ospital. Apan si Eliodoro Mongaya Jr., spokesperson sa ospital, ningon nga ila usang i-verify ang maong reklamo nga gipost ni Rosina sa Facebook.